awangin. Inlat at tulog ay bababang lang sa langit, kasama ang mga anghel na nagsisiawit. Tunog ng sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayo nga buntag, mayo nga pagpaminaw, welcome na usab sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga kanunay nag-uban nagnalipod kanato, din dalaygon ang Dios nga paday nagtagbo sa tanan natong gikinahanglan. Din gihatagan taniya kalipay ug kalinaw nga mao'y pinakaimportante sa atong pagpuyos kalibutan, sa atong pagsugod sa atong programang pulong mo kinabuhi ko. Ato ning oblihan ug sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga mo'y nag-atiman og nag-amuma sa matag usa nga midangop into misalig kanimo. Niya kami o Dios nagkahiusa aron sa pagpaminaw kanimo, aron sa pagdaig kanimo, pagpasalamat sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-atiman o pagpanalangin kanamo. Dinhi mo kami gipanalanginan o Dios sa mga pulong nga muhatag kanamo kinabuhi, nga muhatod kanamo sa kinabuhing walay katapusan. Nasayod kami nga sa among pagpuyos kalibutan lumalabay og temporaryo lamang. Mubo lamang ang among panahon o kinabuhi sa kalibutan. Kay doon na kay dapit nga manggiandam, dapit nga wa nay katapusan. Diin alang kini sa mga tawo nangalagad o mituo misalig kanimo. Og imo kaming gitudloan, og imo kaming gigiyahan, aron kami dili mahimong bapakyas sa among gitinguha og gipangandoy nga kami imong makauban o Dios. Amahan Dios nga makagagahom, panalanginin na usab ang amo ang panag-uban ninimong programa. Panalanginin na usab ang among mga kaigsuonan nga nagsunod ninimong programa, bisan pa sa ayla karon nga nahimutangan sa akong mga kaigsuonan nga naa karon silang Pinoy-ana, naa karon silang trabahoan. I declare blessing. Ang imong mga pulong maoy among panalangin o Dios nga among babatunan gikan kanimo. Walay makalabaw, walay makatupong sa mga panalangin nga mao ang imong mga pulong. Kay ang imong mga pulong o Dios muhatod man sa among kinabuhi sa kadaog kaluwasan ngadto sa kinabuhing way katapusan. Amahan Dios nga makagagahong panalangin ako mga kaigsuonan nga naa karon silang Pinoy-anan nga samtang namati na minaw sila o Dios, mabati nila ang imong pagpanalangin, maangkon madawat nila o Dios ang imong pag-atiman. And thank you so much Lord sa imong pagproteksyon sa ako mga kaigsuonan nga naa karon silang trabaho. Ikaw ang Dios magauban og magpadala sa imong gamahanang mga anghel aron pag-atiman o pagpanalipod kanila, aron na kanunay sila sa kaluwasan sumala sa imong gisaad kanamong tanan. Sa amo karong panag-uban, i-bless kami, tagay kami kasing-kasing nga madinawat og matinuhon sa imong mga pulong. I-bless Ginoo nga dunay kalipay kalinaw sa pagkinabuhi ug pag-apply sa mga mensahe nga amo karong masabtan. I declare blessing sa matag usa sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Maayong buntag, maayong pagpaminaw, dalaygon ang Dios sa matag usa.
sakit ay kusang mawawagi. Mayong pagpaminaw, mayong pakiguban sa tanan tumakigsunan nga nagsunod sa 101.3 nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardenia, Malaboyok, Province of Cebu. Good morning sa atong mga kaigsunan. Nilabi na mga igsuon sa atong mga kaigsunan nga nagpuyo diha sa sitio Ampak. Ilang brother Juanito Quintinita. Salamat kayo sa atong mga kaigsunan diha sa sitio Ampak. Dalaygon ng Dios magapanalangin sa atong mga kaigsunan nga nagpuyo diha sa sitio Linao. Nilang brother Janice Sister Christy og ni brother Julius. Maayo nga pakiguban. Dalaygon ang Dios sa mga Alianic family diha sa sitio Linao. Ang Dios magapanalangin sa atong mga kaigsuonan diha sa sitio Pantag, mga Alianic family usap, no? Ilabi na sa mga Dinuyo family diri sa sitio Kalugtugan. Og atong mga kaigsuonan diha sa sitio Tubod, maayo nga pakiguban og maayong pagpaminaw ni brother Moses Cardente og ni brother Pedro Arsula og sa mga kaubanan diha sa maong Pinoyanan. Maayong buntag. Sa buhay ay hindi pa makontento. Nais mo bang maging ganito ang mga ang ato karong hisgutan mga kaigsuonan, atong hisgutan ang gisulat ni Apostol Pablo diha sa unang Timoteo Kapitulo 3. Alasala ng mga bansa at makikita ng mga og atong mahibaw-an mga kaigsuonan ang mga buluhaton, mga katungdanan, mga gikinahanglan sa mga pangulo sa matag simbahan. Patod pa sa awit magkalangit, andam na bata sa pag-abot sa atong magbubuhat, sa atong pamanhonon, sa atong Dios nga makagagahom, Dios nga maoy muganti ug muhukom sa atong mga binuhatan ug sa atong mga pinulungan. Good morning. Dios magapanalangin o magatagbo sa tanan atong gikinahanglan. Dios nga atong gilagaran kanunay nagatiman og nagamuma aron ikaw ug ako mahimong masinangkapag mainandamon sa atong pagatubang sa katapusang hukmanan. Ang inyong programa nga inyong nadunggan nanuka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardenia, sakop sa lungsod sa Malaboyok, South Cebu. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pakiguban ni Merla M. Idoyan. Good morning, Pastor. Request og dalang panan. Ay kay sa inyo nga mga request mga kaigsuonan, ako ra ning ipasunod og duna may mga awit makalangit nga dili nako maapsan kay maulahi ang maulahi murag di gyud na nako maapsan ang pinagkaulahi. Okay, ako aning pangitaon ang awit mga kaigsuonan dalang panan aron atong madunggan diri sa atong panag-uban sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Maayo nga pagiguban ni Mary Chris Momo Limbaga ug maayo nga pagiguban ni Rotsel Gaba Singgit ug ni Gigi Mens. Good morning. Sa atong pagpuyo ning naong sa kalibutan, sumala sa mga broadcaster sa mga radio, matud pa sa
usa ka tagdumala sa maong EM Radio. Matod pa sa ilhang programa nga kini ang akong suliran. Namatod pa sa atong pagkatao ning naong sa kalibutan, gikahaluhaan ang tagsuliran. Adunay mga suliran nga dili nato kaya nga kitara na ginahanglan tagkatabang ug kauban aron sa pagsulbad niining tanan. Walay lain nga makasulbad ug makatabang, hingpit nga makasulbad sa bisan unsa mga problema sa kinabuhi sa tao sa iyang pagpuyos kalibutan, kundi ang pulong sa Dios. Diha sa pulong sa Dios, naa diha ang iyang mga saad, naa diha ang iyang mga pamaagi. Ang pinakaimportante gyud diha sa pulong sa Dios mga pamaagi. Kay kun masabtan og maikinabuhi ra gyud nato ang pamaagi sa Dios, 100% mga igsoon, matuman og ato gyud ning masinatian. Mayo nga pakiguban o good morning ni Sister Rose Datuon niyo. Good morning Pastor. God bless you uban sa imong pamilya. Maayong pag-iguban sa atong igsuon nga nanukad sa Malaysia. Good morning Sister Rose Datuon. Ang Dios magauban magpanalangin kanimo. Maayo nga panglawas og naa kanunay ang kalipay kalinaw sa imong pagtrabaho. Maayo nga pag-iguban ni David Gito Garces og si Virginia Balista Paloga. Maayo nga buntag Pastor, watching from Caloocan, Manila. Request song La Hutay. Kumusta mo diha Sister Virginia? Dugay-dugay ko diha sa Caloocan, diha sa Sangandaan. Murag sakop na ba sa Caloocan ang Sangandaan? Murag Caloocan na magud siguro na Sangandaan, naagi ko sa Sangandaan. Paingon na sa Malabon. Dugay ko diha nagtrabaho. Factory og ham, Bicon. So salamat kaayo sa inyo nga pagtumbaya Sister Virginia. Ang Diyos magauban magpanalangin kaninyong tanan. Kumusta mo po diha? Salamat kaayo sa imong pag-share usab sa ato nga programa ngadto sa imong mga kailagigala, ilabi na gyud sa imong pamilya. Maayong pagiguban, maayong pagpaminaw ni G-Mart Villanoca. Good morning Pastor og sa tanang mga nagsunod sa imong programa. Request song Ikaw ang Iwag. Thank you Pastor. Shout out ko sa Seattle Negros Aligado family. Kasal karon sa akong manghod, wala jud taon ko katambong. Tungod sa kalayo, watching from Pulilan, Bulacan. Bitaw no? Ang kasal kausara gyud na mahitabo sa usa ka kinabuhi, no? Ang uban ay kaduha, ang uban sad may kapila. Importante gyud ka usa. Maigsoon. Kino, congratulations sa imong igsoon nga misud na sa salag sa kaminion. Atong mga pagampo nga naa kanunay ang pagsinabtanay og naa kanunay ang pagtinabangay aron ang kahapsay kalinaw sa Pinoy-anan magpadayon nga ilang mabatunan. Dalaygon ang Dios magapanalangin kanimo og sa imong pagtrabaho diha sa Bulacan. Ang Dios magpanalangin. Brother G-Mart, wala ko'y makita nga iwag. Ako asa dining butangan og ikaw ang iwag. Ikaw ang iwag di ay, no? Salamat ka. Ikaw ang iwag. Maayong pagpaminaw, maayong pagtumbaya. Happy listening, happy watching ni Sister Marcel Hendrickson. Salamat kaayo sa imuhang kinabuhi sis. Salamat sa Ginoo nga paday nagatiman og paday nagligon, paday nagproteksyon og paday naghatag kalipay kalinaw diha sa imuhang pagpuyo diha sa Sweden. Ang Dios magapanalangin kaninyo Sister Maricel o ba ni Sister ni Daymaymay og ni Sir Ivan. Dalaygon ang Dios magpanalangin kaninyo diha. Salamat kaayo nga bisan kung busy kaayo ka sa trabaho, nakahimo gyapon ka sa pag-share sa atong nga programa ngadto sa atong mga kilag higala, labi na gyud sa imuhang mga friend diha sa Facebook, no?
Si Joshua Otero, Pastor, maayong buntag, shout out, Pastor. Watching from Kaningan, Montserrat, Pilar Camotes. Wow, no? Kumusta mo dihas, Pilar Camotes? Ang Diyos magpanalangin. Maricel Henriksen, matod pa. Request ko, Pastor, Goodness of God, Bisaya, kung naapay time. Okay, naapay time kay usa pa man ang waiting dire, no? Ako ra nang ako rin andamon, Sister Maricel. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw. Matot pa ni Inday Dorlin in Kabutinsay. Good morning, Pastor. Dalaygon kaayo ang Ginoong Hesukristo, Pastor. Request awit makalangit, Kristohanong gikuto. Si Jesus nagpakatao, ginikanan, pagpakabana, kay makadasig sa kasing-kasing kining mga awit. Daghang salamat, Pastor, and God bless. Kagabi wala to nako makanta ang mga ubang mga request. Awit makalangit. Diri sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Awit makalangit, iwag. Dalaygon ng Dios magpanalangin sa tanan. Ning kalibutang puno sa kahilayan. Si Marley Garganera, matot pa, good morning, Pastor. Watching here in Dumaguete City. Kumusta mo sa Dumaguete City? Si Susana Pablio, maayong buntag, Pastor, ug sa tanang mga Kristohan, request awit makalangit saad sa Dios. Salamat, Pastor, sa pagbasa dalaygon ang atong buhi nga Dios. Padulong sa imuhan, kingdukan ko sa kasubo, intaon upaya. Si Krisa Michin, morning, Pastor. Papray ko kanunay nimo, Pastor, kay hapit na jud pizza September 30. Na hikapon jud ang tag-iya sa kwarta sa October, matod pa, no? Ingon siya Oktubre nami nakahatag kay ato ng dados mga pag-ampo. O niya paloa pa lang sad na. Si Risa Hugoder, maayong nga buntag, Pastor, from Selwi 8 Volumulok, South Cotabato. God bless you, Pastor Gideon. God bless, ang Dios magpanalangin. Mayo nga pakiguba ni Rizal og ni Liti Gondaya. Good morning. Og ni Idni Opsima. Mayong butag, Pastor, na alang ko'y pangutana, ang Dios ba og ang anak usara ba sila sa pagka-Dios? Usara sila'y buhat, pero siparit yun na sila. Usamang god sa problema god sa mga tao, lailahi og panabot. Diha ra man god naglalis ang mga tao sa panabot. Sa dili sa gipasabot, sa panabot ra gyud sa tao. Ang panabot, lain-lain man kung panabot yun ang tao. Pero dapat unta sa pulong sa Dios, dili unta dapat lain-lain og panabot. Pero lahi-lahi man gyud maabsan. Ang uban magpabilin sa Sabado. Unya ang uban magpabilin sa Domingo. Ang uban magpabilin sa Wanis, ang uban magpabilis Trinity. Kay mao man gyud iyang naabsan. Unya ang iyang naabsan, iyang gamiton nga instrumento aron pakiglalisan niya ang iyang isigataw. Maunay problema sigyud sa tao. Unya ang panabot, mga igsoon, kana bitang panabot sa tagsa-tagsa nato kinabuhi. Usa man gyud na hinungdan mga igsoon nganong dili magkatukma ang relasyon sa tao. Ang gipakita gyud sa Biblia, mga kaigsuonan, sa kahimtang pa lang, siparit gyud ang anak, siparit gyud ang amahan. Now, ang giingon sa Biblia, usara ang Dios. Pero kung imo na siyang ipakita, dili man gud na siya sama sa kanang buta nga kung moingon tang usara gyud. Ang pagka-Dios, mga kaigsunan, ang pulong pagka-Dios,
gidala siya sa tulo ka persona. Nya dili man na siya dawaton sa ubang mga tao. Kay lahi man sad ang ilang naapsan. Kay ang giingon nga kung ang nakakita sa Dios o nakakita sa Amahan, nakakita na sa Anak. So usa ra gyud ka persona ang Dios. Ingon si Jesus, wa ba ka kadugay ra natong kadugay ra ta nag-uban. Wala pagyapon ka makakita sa Amahan. Ang nakakita ka nako, nakakita na sa Amahan. Ngano man mga igsuon ko sa Ginoo, buot ba ipasabot nga siya ra pod ang Amahan, siya ra pod ang Anak? Mga igsuon, si Jesus sumala sa kanabitang sulat ni Apostol Pablo. Kung ari ka sa sulti ni Jesus, kung wala pa'y sulat si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, makaingon gyud ta mga kaigsuonan nga usa ra gyud ka persona ang Dios, usa ra gyud ka persona ang Dios. Murag makaingon gyud ta ana. Apan tungod sa mga sitwasyon ba, labi na sa mga diskusyon nga naas bala ang kasulatan, arita sa sitwasyon sa kanang nahitabo or panghitabo nga atong makita sa Biblia. Sa panahon nga gibautismohan si Jesus, si Jesus mihangad sa langit. Unya giklaro diha nga ang Holy Spirit siparit sad sa Amahan og sa Anak. Unya ang tingog sa Amahan gikan mas langit, dili man gikan ni Jesus. Miingon ang Amahan, kini ang akong pinanggang Anak. Asa gikan ang maong tingog? Tuwa man sa langit. Unya kung imong lantahon daghan kayo mga teksto nga nagpakita nga siparit yun ang Anak, siparit sad ang Amahan. Dili yun na 3-in-1 sila. Kaya nga naman, sa diha nga si Jesus nabanhaw, ang nagbanhaw niya ang Amahan. Sa dito pa lang siya dito sa cross, miingon siyang Amahan, itugyan ko kanimo ang akong espiritu. Itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Mihangad sa langit. So naagyo ang Amahan to as langit. O niya, kung imong tan-ahon mga kaigsuonan ko sa Ginoo, nganong miingon man si Jesus nga ang nakakita kanako nakakita na sa Amahan. Kay si Jesus manggod, wala siya magdala sa dagway sa iya ang pagkapersona. Ang iyang gidala nga dagway o hisurag kahimtang ang kinaiya sa Amahan. Ang dagway sa Amahan. Maunay giklaro sa sulat ni Apostol Pablo. Now, ato ang basahon ang Kolosas Kapitulo 1:15. Si Kristo mao ang makita nga dagway sa dili makita nga Dios. Siya ang kamagulangang Anak ug labaw sa tanang binuhat. So si Jesus, wala manggod siya magdala sa iyahang kaugalingong dagway. Ang iyahang gipakita sa mga tao nga dagway ang dagway sa Amahan. Munang miingon siya, ang nakakita nako, nakakita ba sa Amahan? Ingon siya dinhi og usara sila asaman magdaig og magampo sa Dios ba o sa Anak. Palihog kog tubag pastor aron malamdagan ang akong salabutan. Salamat kaayo ni Idni Obsima. Kino. Ato naman yun nang giklaro nga siparit yod ang Anak, siparit yod ang Amahan og siparit ang Holy Spirit. Kini gipakita diha sa pagpabautismo ni Jesus dito sa tubig. Diha sa paglangsang sa atong Ginoong Hesus. Gani miingon si Jesus nga mangayo sa Amahan. Kung siya ray Amahan, di na siya mistil pang mangayo, siya man day ang Amahan. So, ikaduhang pangutana, usara sila asaman magdaig og magampo sa Dios ba o Anak? Dili lagi pwede nahimo silang 3-in-1.
Mura silag itlog. Ang panabot manggod sa mga wanis, ang Dios murag itlog. Murag nahimong kape na 3-in-1 ba? Na dito ang tulo ka ingredients. Di man na mao ang gipasabot dihas Biblia. Pero tungod kay lahi-lahi magmaapsan ang tao. So unsa may atong buhaton? Ato silang respetuhan. Importante, ikaw ug ako sigurado nga makasulod tag langit. Maura may pinaka-importante. Usa sa pinaka-importante gyud natong buhaton, respeto. Maumay na absan sa mga wanis nga ang Dios, anak ug ang espiritu usara. So ato ang buhaton ana, respetuhan nato sila. Kay actually ang matag usa mo atubang man sa Ginoo. Maura gyud nay pinaka-importante. Unya ang giingon dinhi, usara sila asa man magdaig ug magampo sa Dios ba o sa anak. Kung maingon tang usara, ngano mangutana pamanta nga asa man ta magampo nga usara man dai sila. Kung maingon ta nga, okay, usara sila, asa man ta magdaig ug asa man ta magampo, dili na ta mangutana kung mintuo ta nga usara ang amahan, usara pod ang Dios. Pero kung mutuo ta, natural, makapangutana ta, Pastor Gideon, asa man day ta mo ampo? Sa anak o sa amahan? Ang atong gitudlo, ang gitudlo sa Biblia, mga kaigsuonan, ang gitudlo ni Jesus, bisan kinsa katong mutuog mudawat kaniya, gitagaan siya katungod sa amahan nga mahimong anak. Unya, ang tanan nga mituog midawat ni Jesus, misunod sa iyang mga mensahe, nahiusa kang Jesus, nahimo na siyang anak. Kung si Jesus anak, ikaw nga nahiusa kang Kristo, ang gipakita sa Biblia anak. Unsa may gipakita ni Jesus? Mahimo na kitang makaampo ug makatawag amahan. Amahan. Sa unsang paagi? Sa pangalan sa imong pastor? Sa pangalan sa imong karatula? No. Dili pod sa pangalan ni bisan kinsang propeta, kundili sa pangalan ni Jesus. Mao nang magampo ta samahan, i-address nato sa ngalan ni Jesus. Mao nay gipasabot sa Biblia, pero sa ako nang gikaingon, lahi gyud maabsan ang tao. So unsa may angay natong buhaton kay lahi man gyud og maabsan ang tao sa pagbasa sa Biblia. Kumbaga lahi gyud level ang panghuna-una sa tao. Ang usas akong nakita no, respeto gyud. Mga problema kay ang matag usa nato kuan man matubang man sa hukmanan. Ang ato ra gyud mahalon, ipakita nato ang atong gugma ni bisan kinsa nga tao sa kalibutan. Kung mangutana sa unsay atong nasabdan, atong tuganan. Kung moingon sila nga bakakon ka, aw dili na to tubayan og dili na to paundayonan. Maumay ilahang panabot. Importante sa atong kinabuhi, sure ta sa gipasabot sa Biblia. Si Jeneline Villaera, maayo nga buntag Pastor Gideon og sa tanang mga suking tigpaminaw. Maayo nga pagpaminaw ni Piolo Believer. Hello, maayo nga buntag dira Pastor. Musta request og makalangit ang angayang simbahan. Saat ka nga kami mong usahon diha sa imong gugma. Maayo nga pagiguban ni Jocelyn Dinayal. Maayo nga buntag Pastor, kauban sa imong pamilya. Watching from Hong Kong. Musta mo diha sis, diha sa Hong Kong. Si Dams Tagalog, good morning Pastor. Shout out ko diri sa Katigan, Upper Malinan Alliance Church. Request kog kanta Pastor, anak ko. Maayo nga pagiguban, maayo pagpaminaw sa tanato mga kaigsunan nga mga Alliance family. Ang Diyos magpanalangin. Adra ka ang mga kamo, sabnayan mga tiig,
Mayo nga pakiguban ni Dante o ni Sister Maricel. Matod pa salamat sa Ginoo Pastor. Mission ninyong tanan. Salamat sa Ginoo. Hapit na mo murag wala na sa katuig makita na sa tanin niyo sis. Ang Diyos magpanalangin. Si Naida Ira maayong buntag Pastor watching here in Malaysia. Maayo nga buntag ni Sister Sinaida Era Taiwan. Unsa man ni tayon? Mga ira kong pasensya sa akong dili ko kaay makakantigog mo ba sa imuhang kuan saan paglito. Si Sinaida Song Lahotay. Kay request ko please labod kay Victory Band gikan ni Joshua Otero. Saknaya ang mga tiil, unang akong kasing-kasing sa bunga sa Espiritu. Ginoo, nagsaad ka. Si Josan Gabriel, matod pa maayo nga buntag Pastor. Salamat ko kanimo nakaabot kog live nimo. Na-bless ko Pastor sa kaayo sa Ginoo sa akong kinabuhi, labi na sa akong trabaho. Kag mag-apply na bless jud ko niya naunta maayo akong employer sa ibang bansa. Thank you and God bless. Song Dalangpanan. Ako ra bang napatukar Sister Joy ang Dalangpanan? Abingan og ubanan ka sa Ginoo sa imong pag-abroad, ayo kalimti ang Dios. Dayga siya og simbaha siya. Ayaw pagtuo nga di ka kasimba kung wa ka kaadtog simbahan. Bisang asang dapita, lugar as kalibutan pwede kang makasimba. Si Gasper Golo, God bless sa atong tanan. Tigpaminaw labi na kanimo Pastor. God bless. Amen no. Salamat kaayo. Awit makalangit. Ang angayang simbahon diri lang sa to nga panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Lorena Traya. Good morning Pastor watching Davao City. Pastor, mangutan ako, ing-ani jud ni ug mosunod na sa kabuton sa Ginoo, atakihon og distraction usahay di ko ka makasabot. Unya garbo mo gawas. Salamat Pastor og iapil ko sa imong pagampo Pastor na ang kinaiya nga naa sa ako dili iya sa Dios. Salamat. Dili ta mabalaka. O nasa tanan di ta ngay matingala. Kay dunay gyud ang pagsulay. Ngano man? Ang pagsulay exam man guna nato. Di ba? Ikaw ug ako, estudyante ta ni Jesus Christ. Sa dihang misunod mi desisyon ta nga mosunod ni Jesus. Sa dihang misuod ta sa pagpabautismo, giklaro sa wali ni Ginoong Hesus ngadto sa mga apostoles na kinahanglan ta ng mga tao bautismuhan aron mahimong tinun-an. Unya sa diha nga magsugod na ta sa pagtuon sa pulong sa Ginoo diha sa pagpamati sa iyang mga mensahe, doon na gyud ay mga exam. Sama sa ato ang mga kabataan nga nag-eskwela sa elementary, high school, college, doon na gyud na sila exam. Diha sa examination, diha mo tubo ang ilahang makatunan. Dili man pud mo tubo ang atong nakatunan sa belang kasulatan kung walay mga pagsulay. Dili sad normal mga kaigsuonan kon ang tao dili mo agig pagsulay. Kaya dili man gyud mo tubo pud ang usa ka tawo kung walay mga pagsulay. Kaya dili man siya kana bitang makakita nga lig-on siya o gilig-on siya o gatiman sa Ginoo kung walay mga pagsulay. Mao bitaw na niingon ang Dios pinaagi sa sulat sa iyang mga alagad sama sa kinabuhi ni Apostol Santiago kapitulo 1 bersikulo 2, nag-ingon siya nga bulahan kamo nga nakasinati sa tanang mata nga pagsulay. Kay ang mga pagsulay maunay time nga makalahutay ka, kanang makapadayon ka, kay damor manimong mabati ang presensya sa Dios. Damor nimong mabati ang pag-atiman sa Dios. Damor nga dili nimo malimtan ang pagkamaayo sa Dios. Unya sa lain nga mga libro sa Biblia, si Apostol Pedro nagsulti nga kining atong pagtuo
bililhon panis bulawan. Mao na nga kinahanglan siyang sulayan. Kay kini nga tong pagtuo, bililhon pa kaayo ni sa bulawan. Kay mao ni instrumento nga maoy muluwas nato. Kana kon ang atong pagtuo buhi, kana kung atong pagtuo na line sa pulong sa Ginoo. Mao na nga ayaw katingala, ayaw pod kaluya kung naay mga pagsulay. Nganong gidasig ta nga dili ta dapat mabalaka o ni maluya sa panahon nga naay mga pagsulay, kay ang tinuod nga sitwasyon kung naay mga pagsulay kanang mubati gyud tag kaluya, mubati gyud tag kabalaka, mubati ta og kana bitawng kalibog. Mao bitaw nang mintanyag si Jesus og mga pamaagi. O sige, ingon ni Jesus, duol mo kanako, kamong gipkapuya gibugatan, kay papahulayon ko kamo. Sa time nga naatas mga pagsulay, hinumdumi ni siya kanang kantang still. Bisag unsang klaseng mga pagsulay, hinumdumi ang Dios andam kanimo kanako musapnay. Andam siyang musapnay og maatiman, og andam siyang mulukob aron iya tang maproteksyonan. Usa nga angay natong ligunon ang atong pagtuo, paglaom, paghigugmas Ginoo. Kay sa panahon nga mo nay makitaan sa Ginoo sa atong pagpangalagad kaniya, dili gid ta niya pasagdan. Labaw na nga dili ta niya talikdan. Awit makalangit mga kaigsuonan, anak ko, diri lamang sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Maayo nga buntag may pagpaminaw ni Jocelyn Baguio o ni Mary Rose Villarez Lakinon. Maayo nga buntag ni Ilian Sinon o ni Lia Pandamon. Maayong buntag og ni salamat kaayo ni Chirami Mudaris, ni Ana Lakinon. Maayong buntag. Maricel Henriksen unsay title ani nga kanta pastor? Ang angayang simbahon. Ang akong napatukar ganina, Sister Maricel. Unya karon katong kaganina saad sa Dios, unya karon anak ko. Nabuhat ko pagpatuyang sa kahilayan ng kalibutan. Apan mo duol. Si Jilma Uba, salamat kaayo pastor nga imo gyud gitudlo klaro naman kaayo. Pero tama gyud, respeto pod nato sila. Thanks po. God bless you. Salamat. Mao gyud ang pinaka-importante. Ang tinuod, matubang man ta. Sa tagsa-tagsa sila, matubang pod sila. Importante sigurohon nato kini ato Sa ko lang yung advice, ang pinaka-importante kanang sigurado ta. Sigurado ko, sigurado ka nga ining atubang nato sa Dios. Excited ta. Dili ta makalitan o dili ta dapat malisan. Si Jeric, good morning pastor from Masbate. Sayo nga pagpaminaw ni Mi Medalyo. Good morning pastor, watching from Davao City. Request ko kanta Lahutay. Okay, ako gyud ang kantahon. Si Eileen Sinon, maayong buntag diha pastor. Shout out pa request ko one day at that time. Dili ko kapatukar anang one day at time. One day at a time, dili ko ka patukar kay musamot og i-mute ang ato ang page. Si Janar Istante, blessed morning pastor, Gideon watching from Bulacan. Walay tumong sa paglakaw sa dalan, apan paning kamutan ko kining tanan.
Busa kaloy iman kiningi mong gilalang, nabiktima man sa una kong mga ginikanan. Mahitipas man sa gisubay kong adalan, apan nasayo ko nga giyahan mo ako. Busa kaloy iman kiningi mong gilalang, nabiktima man sa una kong mga ginikanan. Mahitipas man sa gisubay kong adalan, panasayod ko nga giyahan mo ako. Mahitipas man sa gisubay kong adalan, panasayod ko nga giyahan mo ako. Panasayod ko nga giyahan mo ako. Okay. Nalaygon ang Diyos mga kaigsunan sa awit makalangit anak ko. Akong pagtagad mga kaigsunan ng awit makalangit nga Kristohanon gikuto og si Jesus nagpakatao dayong ginikanan. Ako nang tagaan og pagtagad sa atong panag-uban. Okay. Si tatay dagay nas pagtuon, apan kinabuhi wala gyud mabago. Si tatay mo sabong, si nanay mo inom, silang mga anak sa pitsil magkuti. Sila ang karnero nga gikuto, nanagas ang sungay lakip ang balhibo. Sa simbaway gana, sa ampo naluya, kagilintuad lagi sa dagkong problema. O pastor, pastor, tambagi, tambagi, sa Biblia gyud tudloi, tudloi, tudloi pa, aron mahigmata. Ang Kristohanon nakatulog pa, pastor, kami kaloy ayaw in town, kami bumbaha, bumbaha. Kay kon amo pang maagwanta, magsimba-simba kami panagsa. Nganong inyo kong hadlokon, individual baya ang salvation. Kay kon dili ko kamo padlongon, sa impierno kamo pagsunugon. Si tatay si nanay dugay nas pagtuo, apan kinabuhi wala gyud mabago. Si tatay mo sabong, si nanay mo inom, silang mga anak sa pitsil magputi. Sila ang karnero nga gekuto, nanagas ang sungay lakip ang balhibo. Sa simbaway gana, sa ampo naluya, kay gilintuad lagi sa dagkong problema. O pastor, pastor, tambagi, walihi, sa Biblia gyud tudloi, walihi, tudloi pa, aron mahigmata. Ang
Kristohano nagduka-duka pa, pastor kami kaloy-a, ayaw in town kami bumbaha, ika kay kun amo pang maagwanta. Magsimba-simba kami panagsa, nganong inyo kong hadlokon. Individual baya ang salvation, kay kun kamo dili igon, dili usab mo makapamalando. Nganong inyo kong hadlokon, individual baya ang salvation, kay kun dili ko kamo badlongon, sa imperno kamo pagsunugo. Kay kun dili ko kamo igon, sa imperno onya kamo litsunon. Si Kristo nagpakatao, og namatay sa Kalbaryo, og ang tanan nga motuo dili man sa imperno, og ang tanang musalig kaniya may kalipay og kasadya. Ang kakapoy kalisdanan, kining tanan mga hanaw lang, suot-suot sa kasagbutan, saka-saka sa kabukiran, pasanlukdo sa mga karga, kay si Kristo ang iwalita. Kay kung matapos ning tanan, kinakitang tanan pagagantihan, sa kahakok pagbuhat ning kalibutan. Walay makapahimulan kanato sa pagpangalagan, baha ulan antuson lang, subay-subay sa kasapaan. Unya dito sa unahan, kalagkani mo gipasan, dad-a sila sa pagtuo. Ang manluluwas nga si Kristo, suot-suot sa kasagbutan, saka-saka sa kabukiran, pasanlukdo sa mga karga, kay si Kristo ang iwalita. Kay kun matapos ning tanan, kitang tanan pagagantiha, sa kahagok pagbuhat ning kalibutan, sa kahagok pagbuhat ning kalibutan. Mao ginay pinaka-importante mga kaigsuonan, nga dili gyud nato kalimtan nga dunay nagpakatao natong tanan, si Jesus Christ. Naay nagpahimugso, mga igsuon, naay nagpadala ang Dios Amahan. Dalaygon ang Dios mga panalangin sa matag-usan, no? Ilabi na sa mga awit makalangit nga atong nadunggan, nasabtan diri sa atong panag-uban. Awit makalangit, Kristohanon pagpakabana. Tanawa ang kadalanan, mga bata naglatag walay nag-atima, sa ilanga pagdako kinsa may nagmatuto, unsay ikahatag nila sa katiling ba. Mga
na taong naulipon sa sala nga nagdaot sa kaong maon, sa ilang panagway tanawon daw nang malipayon, apan sulod sa dughanag masulubong. Kristohanon pagpakabana, hatagi og bili ang imong nadungong ug nakita. Dili ba nakinahanglan man sila kang Isus nga manluluwas ta? Sultina, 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 isang iyaw na matagpitin sa orasan. May tao sa kinabuhi na kabsan, asa siya paingon, aduna ba'y kasiguruhan, humaning kinabuhi sa kalibutan. Kristohanon pagpakabana, hatagi og bili ang imong nadungong ug nakita. Dili ba nakinahanglan man sila kang Isus nga manluluwas ta? Sultina, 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 sangyaw na dihang sila silutan na, tungod sa pagpadayon sa pagpakasala. Unya di ay ang hinungdan, wala sila masuginlan, atubangan sa Dios kinsamay paninglan. Kristohano pagpakabana, hatagi og bili ang imong nadungong ug nakita. Dili ba nakinahanglan man sila kang Hesus nga manluluwas ta? Kristohano pagpakabana, hatagi og bili ang imong nadungong ug nakita. Dili ba nakinahanglan man sila kang Hesus nga manluluwas ta? Sultina. Awit makalangit mga kaigsunan, lahutay diri lamang sa ato nga panaguban ang pulong mo kinabuhi ko. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdan ng sakitan, dun na may utlanan. Busayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mo lahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang
kabukat mo tabangan ka. Ayaw ragyod pagbiyakan niya. Dili ba may kinutoban man ang tanan? Kalisdan ng kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaluya, kay may mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Pagmatinun-anon lang samtang may oras pa, kay andang ang Diyos tumulipo ka. Buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya gihatag na. Dili ba may kinutoban man ang tanan? Kalisdan ng kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya, kay may mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot day siya. Og dili ka kabsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutoban man ang tanan? Kalisdan ng kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya, kay may mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Importante gyud mga kaigsunan nga mulahotay ra kita. Aron makalahotay ta, paubos, pailog. Kay kung di ka kapailob ug dili po ka kapaubos, na mura kag mubuto. Tinod biya na kanang di ka kapailob, di ka kapabut, dili ka dili ka kapailob, di ka kapaubos. Murag naidgay tayo mga kaigsunan, siguro inyong nasinatian. Murag kana bitong mahintang matapos. Mo nang naay mga drama mga kaigsunan sa mga radio, may kuno matapos ang tanan kaysa matapos ang bulan. Relate ka ini sa mga kanang naay mga ambisyon. Kay kasagaran sa mga taong naay mga ambisyon, maka pugos maging pangutang kanang naay mga ambisyon. Pero kanang walay mga ambisyon, wa mo tao siguro nga walay ambisyon, no? Tanang tao nga normal na gini ambisyon. Lamang kaantigo lang mo balanse ang uban nga nayo ambisyon. Sama nimo ako nang gideklarar kaantigo kang mo balanse. Kanang tao nga kaantigong mo balanse mga igsoon, kana bitaw kaantigong manghuna-huna sa unahan. Pananglitan kung imo nang pugson bisang dili pa nimo kaya, imo nang utngon bisag dili nimo kaya, unsa may posibilidad nga moabot or makita, mabati
no? Mao na nga sa matag karon unya kung naay mga ambisyon ang atong kinabuhi, dapat sa unahan pa lang tuan na ta nakatan-aw. Dili kay nagtan-aw ta sa atong nakita na. Amo-samot man na kag kaambisyon kana labi na kay maibgan. Murag mapugos ug pangutang oy. Mo nang naay mga drama sa mga radio nga may pakuno matapos ang tibuok kalibutan. Mangangin man po ning na ay mga problema. May pay matapos ang tibuok kalibutan. Kay impas ang tanang utang. Kaysa matapos ang bulan, daghan ang maningil. Daghan ko no kayong bayranan. Okay. Ako ang kantahon ang sisos atong higala. Mga igsoon, akong kantahon. Para ni sa mga kaigsonan nga gustong magmalinawon. Kung gusto kang magmalinawon, pangayo sa Ginoo ang kalipay, o pagkinabuhi sa Dios, pagkinabuhi sa kaubuton sa Dios, pagpatudlo sa Dios, maura magkatag na tong kalipay. Ang problema, kung magpatudlo ta sa Dios, magkinabuhi ta sa kaubuton sa Dios, di ta kaantigo nga kana bitang mupilig higala. Kay kung di ta kaantigo mupilig higala, ang atong higala, maura na mugamag problema, uban nimo. Una nga, kitang mga Kristohanon, gitudluan o gipahinumduman ta nga mupili gyud tag higala. Walay lain nga angay natong pilion kanang tawo nga dunay Kristo. Nga kantigo pong mapailob ug mapaubos sa panahon nga dunay problema. Si Hesus atong higala. Diri lang sa atong nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Pinging kinabuhi mo, ang pinging kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang moonong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi piniyalan raka, busa ampingi, kay may oras paninglan ta. Siguro magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyoan siya. Paminaw gyud samtang buhi ka pa ni Hesukristo, kay suginlan ka. Ayaw talikdi ang misyon mo, ayaw kahadloki mga pagsulay, ayaw kabalaka bisan asa ka, kay unungan ka ni Hesukristo ato higala. Ang pinging kinabuhi mo, ang pinging kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan,
ang muonong kanimo. Tenang butang nga anak ka, hinumdumi pinialan rata, bosa ang pingi, kay may oras paning lanta. Siguro nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya, paminaw gyud. Samtang buhi ka pa ni Hesukristo, kay sugilan ka, ayaw talikdi ang misyon mo, ayaw kahadluki mga pagsulay, ayaw kabalaka bisan asak ka, kay unungan ka ni Hesukristo ato higala. Iyo gini gini kanang bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw gini kanang bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Kabataan karon angay gyong muni turon sa gadget kontrolon, sa module pa ambiton, sa module pa ansiron, ayaw gayot pasagdai ang cellphone mo tagoi, kaog maunila naas pagdumalay ka gini kanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Kapatanunan karon angay gyong giyahan sa Bible tudloan, aron na ay pamatasan, ayaw gayot pasagdahi sa email pa undanga, aron makatarong tag-eskwela ikaw gini kanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Ikaw ginikanan angay magmainampoon, pulong sa Dios pulong sa Dios tipikan, kay wagas Pinoy anan, ikaw magmainampo impingon, kay ikaw ilang panagingnan, kung buhaton mo kini ikaw mabulahan kagini kanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ang imong kabataan, ayaw lang pagkumpiyansa. Awida no, salamat kaayo. Dili nato dapat kumpiyansahan ang atong mga kabataan, responsibilidad nato kini ng atong mga ginikanan.
sa itong programa, alas 10:20 na sa kabuntagon. Mag-isa imong mga labot uban sa pagtuo. Mayong pagiguban ni Gabriel, palihog usab explain adtong tulo ka persona pero one true God, pastor. Dili di ay pwede magampo na kay Hesus along lang. Nagtuod jud ko na bisan asa tulo pwede iampo kay usara man sila. Okay. Mga igsoon, pwede ta kaampo sa amahan, pwede ta kaampo sa atong Ginoong Hesus. Ngano man, buhi man si Jesus. Silang tulo mga kaigsunan sa wala pagani mahimugso ang kalibutan, nagpangsyon na sila, naglihok na sila. Ang balang espiritu, mga igsoon, siya ang gipadala sumala sa sulat sa mga apostoles, ug siya ang saad ni Ginoong Hesus nga mao iyang pangayoon samahan nga sa panahon nga siya bayaw na ug muadto na sa gingharian sa Dios, iyang ipadala ang balang espiritu nga matod pa diha sa kapitulo 14 sa Juan nga magtudlo ug magpahinumdom kanato sa mga pulong nga atong nadunggan ug nasabtan nakatunan sa atong pagpangalagad sa Dios. Makaampo ta sa anak, sa espiritu, sa amahan. Kining tanan sa ngalan ni Hesus. Mao nay gipakita gyud sa Biblia. Kanang giingon ni Hesus nga Juan 10:30, ako ang akong amahan usara. Ang buot ipasabot ni Hesus mga kaigsunan, ang buot gipasabot ba ana? Usara gid sila'y buhat. Ang ilahang katuyuan, ang ilahang mga tumong o plano, usara gyud. Pero naa sila sa pulong Dios. Amahan, Dios anak, Dios espiritu, sumala sa gipakita sa Biblia. Dili po na nato pwedeng usbon. Pero doon na sila'y kalahian. Mga igsoon, kini giangkon ni Jesus nga ang amahan labaw kay kaniya. Doon na po'y mga eksplanasyon nga pareho ra sila. Yes, pareho ra sila og buhat. Pareho ra sila og mga katuyuan sa kinabuhi sa tao. Like sa pulong pamilya ba? Ang pulong pamilya, di yun na mahitabong pamilyas, mahimugso ang pulong pamilya kung bana og asawa ra oy anak. Kay kung amahan og inahan ra way anak, ang mahitabo ana magtiayon na sila. Amo nay pulong nga haom nga gamiton sa lalaki babae nga nagminyo nga way anak, magtiayon. Isa mahimugso kanang pulong pamilya kanang naay amahan, naay inahan og naay anak. Pero lahi-lahi sila og kana bitang lahi-lahi sila og pangsyon. Lahi-lahi sila og maingon tang katungdanan. Pero naa sila sa pulong pamilya. Mao na nga ang atong Ginoong Hesus, siyang gipadala sa amahan. Dios siya. Siya ang gipadala sa kalibutan aron pagluwas nato. Mga igsoon, nganong pwede tang makaampo sa anak tungod kay buhi siya? Gawas lang ni Maria. Di man ta pwedeng makaampo ni Maria. Gawas lang kung buhi pa si Maria, pwede ta kahangyo. Katong buhi pa si Maria, pwede ta kahangyo. Mama Maria, kanang ihangyo ko ni Hesus. Kay mas maayo manggod nga hangyoon nato ang inahan, labi na kung may pagka-istrikto ang anak, kung ari kas kalibutan ba. Kay ang hangyo sa amahan lisod kay ang hangyo sa inahan matud pas kasagaran nga mga Pinoy-anan lisod nga balibaran sa anak kung ang inahan po'y mohangyo na.
So pwede ta mo hangyo ni Mama Mayre. Kana kung buhi pa siya, niadtong buhi pa. Unya samtang buhi pa si Mama Mayre. Wala pa mapunta mahimugso. Karong nahimugso ta. Namatay naman po si Maria. Ang namatay nga nabuhi si Jesus ra. Namatay siya, gibanhaw. Unya mao na nga pwede ta makaampo ni Jesus. Kay buhi man siya. Nya usasad mao gyud nay gitudlo pod sa Biblia. Sa atong Ginoong Hesukristo diha sa Biblia. Kung ako nang tagaag pagtagad og pisa-pisahon ako ning tulo ka persona, dili ta kahisgot sa ato ang hisgotanan. So ang pinaka kana ra gyung pinaka sentro ra gyud akong hisgotan. Salamat kaayo ni Gabriel Amparo. Matod pa nagtuod jud ko na bisan asa tulo pwede iampo kay usaraman sila. Kanang usaraman sila, ang buot ipasabot gyud ana sa Biblia, usara gyud ang ilang buhat, usara gyud ang ilang katuyuan. Pero wala magpasabot nga kana bitang nagsingin na sila. Nagsingin na silang tulo. Wala, dili na maoy gipasabot mga kaigsoon, dili na maoy gipakita sa Biblia. Kaklaro ra pod kaayo nga wala gyud na sila magsingin. Wala na sila magpilit ba kumbaga. Nagseparate gyud na sila, kaklaro ana. Separate yun na sila. Amo na'y tinuod nga explanation sa persona sa Dios Amahan o persona sa Dios Anak, persona sa Dios Espiritu. Amo na'y giklaro gyud sa Biblia. Ang problema sa uban mga kaigsonan, ang gusto nilang kana bitang tuuhan sa mga tao, dawaton sa mga tao nga nagsingin na silang tulo, mura bitag kape nga nag 3 in 1. Di man na pwede. Pertig yung pagkabalik uta kung maunay mahitabo. Kanang giingon ni Jesus nga ang nakakita sa Amahan, nakakita nako, ang buot ipasabot niya tungod kay si Pablo mo'y nakadiscuss ana. Kay si Jesus nagdala siya sa dagway sa Dios nga dili makita, sumala sa Kolosas nga atong gibasa. Siya nga mao ang Dios, siya ang Kristo nga nagdala sa dagway sa Dios nga dili makita. Niya ang balang espiritu kay kung imong lantawon pwede man siyang makagamit sa persona sa salampati. Pwede siyang makagamit sa persona sa kalayo. Pwede po siya makagamit sa kahimtang sa hangin. Ang Holy Spirit, tungod kay espiritu sila. Lahi po siya og pangsyon. Pero ang Amahan, di yun na pwede na itong makita. But, pwede na to siya mabati, pinaagi ni Jesus. Mao na gipakita sa Biblia. Pero sa ako nang gikaingon, lahi magyud og maapsan ang tao. So, usas mga nakita nako ang respeto ra gyud pinaka-importante. At least, kitang tanan, matubang man kang Kristo. Dili na to gamiton ang atong nakatunan para himong instrumento paghukom sa uban. Kay wala na gitugot sa Dios nga atong gilagaran. Si Rachel, matod pa, yes Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. Kanunay sa among prayer, Pastor Gideon, sa imong family. Tanaw ko sa imong live while gahulat sa oras kay maghahatod na pod ko sa school taod-taod sa akong anak. God bless everyone. Salamat ka sa prayer, Sister Rachel. Actually, nanghinanglan ko sa akong inyong prayer kay kagahapon nangahoy ko. Medyo balik-kilig yun noon ang akong gipanghahuyan. Murag kuan kayo ba kanang laom. Inaamang ko sa kakahuyan. Nangahoy, matud pa pud sa uban. Ang mangahoy ka dito sa kadaruhan, Pastor, kakahuyan yung ka mangahoy. Naamang ko'y mga inanag ko na huna. So dito ko, nangahoy ko nga, mga igsoon kay labi na kay init-init, nawagtang na ang pangulan. Dalikyat kong pangahoy para naamoy magamit. Mga igsoon, kanang mura ko og nalipong kagahapon. Dili kondisyon ang akong lawas. Anya dito ko niagi sa dalan nga di gyud pwede nga makaagi ang sakyanan nga dili four wheels. So gi four wheels na ako ang sakyanan ya. Angaton, perti gyud ang dulugon na. Salamat sa Ginoo kay naa ko'y mga bata pong kauban, na akong mga anak, si Bibi Asap, si
division o among mga silingan dire akong gikuyog para doon na pud sila kahoy. Nakauli mi pero sa ako ang paminaw gid sa akong lawas kagahapon na mga panahon no nga dili kondisyon ang atong lawas. Actually doon ako'y lakaw ugma biyahe. Doon ako'y pinaka-importanteng lakaw ugma kaso lang sa ako ang kana bitang physically na ay panahon nga dili siya makaingon kung dili siya maayo. Nagay mga panahon inana dili magita dapat pud mabalaka kay samtang nagpuyo ta sa kalibutan makasinati gyud pud ta sa nasinatian sa uban. Matud pa no sa ni Melinda Riambunansa maayong buntag ni G.L. Lanyohan Garces. Good morning Pastor, kanindot sa imong mga Christian song. Salamat kay Sister GL. Si Jose Pino Paran, blessed morning Pastor Gideon og sa tanang kaigsoon diha kang Kristo. Ang amahan maoy nagbuhat sa tanan. Si Jesus mao ang anak sa nga ang gipadala aron kita iyang luwason. Ang balang espiritu mao nani ang atong kauban karon gikan ni Rochelle. Actually, ang pagbuhat sa amahan sa tanang butang, kuyog ang Holy Spirit, kuyog pod si Jesus. Pero wala sila magsingin ha, kuyog sila. Apan, ang anak, wala pa siya nagpakatao. Kinigi pamulong sa sulat ni Apostol Juan, diha sa libro sa Juan. Sa wala pa ang kalibutan, ang anak, ang pulong diha na, ug ang pulong Dios, ug ang pulong nagpakatao. Diya sa Juan Kapitulo 1 versikulo 1 kasugod basa. Si Anneli Carinal, good morning Pastor og sa tanang mga viewers, listeners, salamat kaayo sa Ginoo Pastor sa imong kinabuhi og sa tanang mga pastors, elders nga kanunay kadasig sa pag-preach sa Word of God. Whole Word para daghan ang mga mamaluwas. God bless and protect us all pastors, elders, believers og dili believers watching here in Negros Oriental Province, Hospital Dumaguete. On duty, view and listen lang gyud. Importante nakapaminaw sa pulong sa Ginoo. All glory and honor belongs to you, O God Almighty. Dalaygon ng Dios. Matod pa sa pulong kaluwasan, Pastor, ang one-way outreach ba parehas ba og teaching sa born again? Nangita kog simbahan karon diri sa amo ang gibalhinan Pastor. Ang wala ko'y mga idea kaayo sa one-way outreach, pero doon ako'y mga pastor nga akong nakauban gikan sa one-way outreach. Pareho ra og doktrina pero doon ay mga kalahian ang pagdumala. Kanang pagpadagan sa simbahan, mo'y akong nakita. Kay sumalas ako apong nabalitaan. Pero sa tinuod lang wala gyud ko ka subay, wala sad ko kasud pa og simbahan nga one-way outreach. Lamang doon ako'y pastor nga nakauban nga maupoy iyang testimony nga lahi ra pod og pamaagi. Ana ra ang akong istorya. Si Edith Lumanda, morning Pastor Gideon, salamat sa eksplanasyon kay isa pod ko naglibog ana Pastor. Og patimbaya ko Pastor sa akong mga bayaw nga naminaw sa imuhang wali. Timbaya ko nila sa Isabel Artiza, Charina Galis og sa akong ugangan nga amo nang giatiman. 89 years old na siya. Salamat kaayo no sa inyong pakiguban. Si Pastor Jonio, good morning Pastor. Secretly watching you live kay talagsara ko ka timing sa actual nimo pag live. Salamat sa Ginoo padayon sa pagpalapnag sa pulong sa Dios. Amping gyud kanunay. God bless. Salamat kay Pastor John, ang Dios magpanalangin. Si Alvin Torion Avillanosa, matod pa, good morning Pastor. Gideon Candelario watching you here ETCP Banawa, Cebu City. Musta na ka Pastor? Tagsa na lang ko makasubaybay sa imong live. Okay ra gyud ko diri. Medyo na ay mga time nga kanang siguro sa bugat nga trabaho. Ana man gyud mga panahon nga bugat pud ang trabaho. So mo ipiksad na sa ato ang panglawas. Si Edith Lumanda,
o pagtimbaya pod sa mga pastor, Pastor Gerson Paruhinog ug Pastora In Paruhinog sa Christ Ministry Panabo City. May buntag, may pakiguban ninyo mga pastor. Si Gina Kamahalan, maayong buntag Pastor Gideon ug sa tibok mong pamilya. Salamat sa Ginoo tungod kay gihatagan ka kanunay og kusog sa pisikal nga kalawasan og ilabi na sa espiritual nga pagkinabuhi. Ang tinuod mga kaigsuonan, doon ay mga time nga kanang murag kan even kaning ako ang grado sa ako ang iglas, siguro ni sa ipik, siguro ni sa kanang gadget, kay ako akong giatubang dili ra ang cellphone nga mao'y ato gigamit sa live, giatubang nako ang monitor sa PC, sa atong computer. At the same time di apod sa kilid ang laptop mao'y mao'y ga-drive sa ato ang FM station 11.3. Unya di pa ko'y gigunitan nga monitor para ako mabasa inyong mga mensahe. Di pa gyud ko'y gigunitan nga cellphone para pod sa Biblia. Kay mas dali manggod ang cellphone ikumpara sa di papel nga Biblia. Kay mag-ukab-ukab pa man ka kaysa cellphone nga, kaysa Biblia nga nasa cellphone. Gamay ra nimong pagpindot, dahil scroll ra ka, makita ra dahil nimo ang bersikulo. So inana kadali mga kaigsuonan kung gadget ang atong gamiton. Lamang doon na say effect yun. Doon na side effect sa ato ang lawas. Kay even gani kung magpaduol ko sa transmitter, gani sa kaning PC, medyo naagid sa epekto. Pero kining tanan alang sa kimayaan sa Dios. Kining tanan alang sa kaluwasan o kapaguhan sa mga tao. Wala ko'y laing gitinguha nganong gikinahanglan akong. Wala ko'y laing gitinguha sa akong pagsakripisyo. Mao ang pagsugot, pagsunod, pagtuman sa planos Ginoo nganong natao ko sa kalibutan. Kinahanglan magmalipayon ta sa pagbuhat nini. Kadili man punta kaday pagpasalamat sa Dios kung dili ta magmalipayon. Ang dasig sa Biblia nga bisan unsa man ang atong gitrabaho, kinahanglan na atay kalipay. Pagkalipay kamo diha sa Ginoo, usbon ko pagkalipay kamo. Kung doon na mo'y mga pangutana nga gikinahanglan gyud natong tagaan og pagtagad, pwede ra gyud ninyong i-comment diri sa ato ang comment section sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ako ra nang monitoron o niya sa bahin sa tulo ka persona mga kaigsuonan, may tungod sa Amahan og sa Anak ug sa Espiritu kung ato nang diskasyon. Pisa-pisahon gyud nato na i-verse to verse, taas kay na siyang diskasyon. Lamang sa pinakapunto gyud nga gipasabot sa Biblia, separate yun na sila. Di yun na sila dili wala gyud gipakita sa Biblia nga nagsingin na sila. Nga ang Amahan asa gani ang Amahan to apog ang Anak. Asa gani ang Amahan ug ang Anak to apod ang Espiritu. Mga igsuon, dili na mo gipakita sa Biblia. Kay si Jesus miingon man nga mangayo kus Amahan nga padadaan kamo niyag magtatabang, ug kanang maong magtatabang mao ang balang Espiritu. Buti pasabot sa dihang ipadala wala mapod gipakita nga gipadala sa Amahan ang Espiritu niya, naapay nagpabilin didto. Mga igsuon, ang Holy Spirit dili magud sa samas usakat butang nga kana bitaw ang usa ka butang nga kung naar Cebu wala dito sa Manila. Ang Dios og ang Holy Spirit og ang Anak, kung imong lantawon dili siya pwede nato ikumpara sa butang tungod kay cover nila ang tibuok kalibutan. Tibuok kawanangan cover nila. Bisan asa ta na anak sila. Na ang Dios, Amahan,
Dios Anak, Dios Espiritu. Mao na gipakita sa Biblia. Dili ta makatugkad sa Dios. Mga igsuon ko sa Ginoo. Mao bitaw nang diha sa Deuteronomio man siguro na. Okay, ako lang ning basahon. Deuteronomio 19. Kung wala ra ko malimot, 29. Deuteronomio 29 versikulo 29 man siguro na ako to nabasa. Ako rang tan-awon. Okay. Mao ni. Deuteronomio 29:29. Adunay mga tinago ang Ginoo nga atong Dios nga wala niya ipadayag. Mao nang dili ta katugkad sa kinatibuk-an. Kay dunay mga tinago nga wala niya ipadayag. Duna may mga tinago nga gipadayag na pero duna gyud mga wa gyud ipadayag. Apan gipadayag niya ang iyang balaod og angay kining sundo nato og sa atong mga kaliwat hangtod sa kangturan. Kay ang gipadayag sa Dios alang nato para nato. Apan ang wala ipadayag dili para nato. Sa ato karon nga panag-uban mga kaigsuonan diha sa unang Timoteo kapitulo 3 uno hangtod sa 7. Gihatagan ni Apostol Pablo og uluhan konteksto mga pangulo sa simbahan. So moingon tang mga pangulo sa simbahan, mga pangulo, the word mga pangulo daghan. Sobras duha. Sobras usa. More than one, no? Matod pa diri paggamit og anti-radiation na glass. Actually anti-radiation nini siya kining ako ang kuan. Kining ako ang eyeglasses. Anti-radiation na gyud ni siya. Nang mahal siya. Salamat sa Ginoo nga gi-provide pod sa Ginoo. Even ang prim ani mahal gyud siya. Alabi na ni iyang kuan, kani iyang kagigama man gyud ni siya kay sa 3 ways man kuno ni. Kay pwede siyang ilantaw sa duol, pwede ra sa ilantaw sa tubangan, pwede pud sa ilantaw sa layo. Munang mahal siya kay mura og naasay lahi siya og pangsyon ba. Makatabang gid siya. Si pulong kaluwasan. Salamat pastor, gusto ko muwali sulod simbahan. Pastor, tungod kay kita nako kasagaran, sulod sa simbahan kasagaran dugay na nangalagad pero wala mausab. Gusto nako ang imong mga wali ug maunay gusto pod nako maoy madungog sa mga tao ang pulong sa Ginoo. Mubadlong sa tanan. Dalaygon ang Dios no. Salamat sa Ginoo. Pulong kaluwasan. Sige. Dalaygon ang Dios, magadihog kanimo Brad, pastor, ang Dios maguban. Usa sa ato ang tutukan karon kining gusto sa tao. Nasama sa ato ang igsuon nga matud pa gusto nato. Anindot ni siya nga gusto, kaning kagustuhan, kaning kaning kabubuto nato nindot na siya kanang gusto ta nga ang tao mabago. Kay mao nay gusto sa Dios. Gusto nato, gusto nako, gusto nimo, gusto nako, gusto ninyo, gusto nako nga mausab gyud ang tao. Kay mao nay gusto og tuyo sa Ginoo nga mabag-o gyud ang tao. Kay kita mismo nakakita, nakamatikod, nakasaksi nga daghang kay mga tao nga dugay na kay simbahan. Ang uban nangamatay na lang pero nagsige ra gyapon og bisyo. Nya mangumusta ta? Inigtuon nato sa Biblia. Pangumustahon nato ang mga taong nangamatay nga naay bisyo. Malangit ka ato sila. Di man pud nato, wala man pud itudlo sa Biblia nga moingon nga malangit ra to, dadaras mga pag-ampo. Pamisahi lang didto. Doktrina na sa simbahan ug dili na doktrina sa Biblia. Dinhi mga igsuon, giklaro ang mga pangulo sa simbahan. Unya ang simbahan nga gisgutan dinhi, gidumalag mga pangulo. Unya ang simbahan nga gisgutan ni Apostol Pablo, mauning simbahana
nga giangkon pod sa uban. Nga kung imong lantawon diha sa 15, matud pa, apan kon malangan ako, kining sulata maoy magtudlo kanimo kung unsaon nato sa pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Kanang balaya mao ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi og ang sukaranan sa kamatuoran. Sinitnidot kay ni siya sa basahon sa English. Ako ni siyang basahon sa English ha. Basahon sa nako ni sa English. Nya kini ako ang English King James ni siya. So dili gyud ni siya karaan nga King James. Asa naman tong Timoteo. Okay, dera. Ang uluhan diri sa King James na kong Bible, qualifications of overseer. Mao ni siya kuan diri. O niya akong basahon ang 15. Ingon siya dinhi nga, but if I am delay, I write you, I write so that you may know how you ought to conduct yourself in the house of God, which is the church of the living God, the pillar and the ground of the truth. Mao ni gilalisan o giangkon sa kadaghanan nga ang ilang simbahan, mao ni ang simbahan nga gisgutan sa sulat ni Apostol Pablo sa unang Timoteo kapitulo 3 versikulo 15. Pero ang kahimtang sa simbahan nga ni angkon ani dili pareho og pangsyon sa sulat ni Apostol Pablo. Kay ang ilahang simbahan, ang ilang pangulo dili man wa may asawa, wa may pamilya, wa po'y mga anak. Kung naaman siguro yung mga anak, wa po'y asawa. Now diri, doon na may asawa. Lahi isad ang kanabitang pangsyon or kahimtang sa ubang simbahan nga miangkon aning bersikulo ha. But ipasabot, lahi gyud ni nga simbahan sa ilang simbahan. Aron atong masabdan ang mga pulong ni ini, ato ni siyang himay-himayon. Tagsa-tagsaon nato ni. Bersikulo 1, tinuod kining maong panultihon. Ang nagtinguha nga mahimong pangulo sa simbahan, nagtinguha og mga maayong buhat. So dunay footnotes diha, ingon dinhi, pangulo sa simbahan o obispo sa Griego, spikopo sa ato pa, tiglantaw sa tibuok simbahan. Ang pangulo sa simbahan siya ay tigmonitor, siya ay tiglantaw. O niya, doon na sila'y mga qualification matod pa sa Biblia. Mga gikinahanglan. Una, busa kinahanglan dili masaway ang pangulo sa simbahan. Kanang pulong dili masaway ang pangulo sa simbahan, ang number 1 gyud ana mga kaigsonan dihas pamilya. Kon kinsa kato nga nangandoy nga mahimong pangulo sa simbahan, kanang tigtanaw, tigtudlo, tig-examine, kinahanglan dili masaway. O niya, number 1 yun nga dili masaway, dihas pamilya. Kung ang bana maoy pangulo sa simbahan, kinahanglan number 1 nga ang asawa niya, dili gyud musaway niya. Ang problema kung ang bana, pangulo or pastor diya sa simbahan, unya unayon ras asawa. Ngano man wala sila magkasinabtanay kay di kabalong modala, di ka antigong modalag asawa. Uy, daghan ka iron nga mga magwawali. Magsige raglalis. Di kabalong modalag asawa. Di kabalong modalag mga anak. Mo nang naay mga magwawali lang adak-adik.
naglibin-libin, nagpuyo-puyo ra. Unya muwali mo dumalag simbahan. Ingon ang Biblia, dili na sila angayan. Nya karon kay doon na may mga organisasyon nga giukihan ra nila. Ang sa pod dagway hinungdan. So ingon din nga, tinuod kining maong panultihon ang nagtinguha nga mahimong pangulo sa simbahan nagtinguha sa mga yung buhat. Number 1, nga requirements, dili masaway ang pangulo sa simbahan. Kanus-am ni magsugod, des pamilya. Sa ako nang gikaingon kon ang bana pangulo sa simbahan. Unya, ang muunay ra niyag saway, ang iyarang asawa, ang iyarang mga anak. Unsa may tan-aw sa mga tao di sa simbahan? Maingon ang mga tao, ni saway magay ng asawa kita panoon nga dili luon. Kabalo mo nga or kabantay mo nga dunay mga magwawali, mga leader sa simbahan nga miunay ra nilag saway, ang miunay ra libak ang mga ang ilarang asawa. Nakita mo anak? So naag yung mga pangulo nga dili angayan. Kana kung naamoy nakitaan. Kay kung ako'y inyong pangutanon, na ako'y nakita. Kay naamay nangonsulta. Naay nangonsulta na ako samtang nagdumala kong prayer house. Pastor, bless ka ikos imuhang mga wali. Ug tungod kinapanalanginan ko sa imong wali, pastor, nianhigyod ko aron pagpakita nimo. Hangop mi. Hangop, salamat kay pastor. Niagi ko pastor, kay bugat kay sa ako ang kinabuhi, pastor. Ngano man? Unan magun akong asawa gud kay mimbiya unya ni adtog lain. Nag-ipon ana po'y mga anak. Unya nadala ko kasawa, ang nadala ko simbahan na naman po'y naibog. Nahitabo mga kaigsuonan, nagpuyo pud sila. Nanganak. Ang problema, nakadungog man sila sa akong wali. Pastor, unsa may akong buhaton nga na mami anak. Ang giingon sa Biblia mo'y atong konsultahon, dili ang pastor. Mao na nga ako silang gibasahag Biblia. Kana kay nahitabo man na nakasupak ka sa minsay sa Dios. Ya unsa may minsay sa Dios sa mga taong nisupak, kinahanglan maginulsol ka. Nauman ay minsay sa Dios. Maginulsol ka, unya unsa may gipakita sa Dios sa taong naghinulsol. Mubiya gyud ka sa sala nga imong ginulsolan. Lisod masad kaayo nga maghinulsol ka karon. Unya ugma imo ra po ng buhaton. Lord, pasaylo ako. Nanapaw gyud ko. Pagkaugma mo dulog ra gyapon ka. Kabalo mo mga kaigsuonan, giprang ka gyud nako na. Unsay nahitabo? Nahimong instrumento ang ilang anak nga dili sila magbulak tungod sa kaluoy, pero wala sila maluoy sa simbahan. Mao na mga problema kay ngano man gipahari man ang kaulag. Mao bitaw na niingon ang Biblia, sulat ni Pablo, patian ninyo ang tawhanong kaulag at tawhanong kailibgon sa masasalawa yung pakigilawas. Kaulag. Asa nako na mabasa? Sa Kolosas Kapitulo 1, Kapitulo 3, versikulo 5. Parion na to ang Holy Spirit. Mao na nga, number 1 nga, kanang dili mo saway ang asawa ug ang pamilya. Daghan kayong mga pastor sa una, mga kaigsuonan sa mga bukid nga. Ang pastor nagmay mawali, pina-insert. Dili ni chismis ha. Ako ra nang illustrate pag-ayo nga naagyo ng mga klase nga espiritu inana. Maayog yung mo wali in short. Mga igsoon, kinahanglan mga lagat tas Ginoo. Kay sa dihang mga lagat ta sa Dios,
matarong yun ang atong pamilya. Madumala na tog tarong og mahimong balaan og mahimong matarong ang pamilya. Karon kay ang asawa nagyampungad man pud nga nagwali ang bana. Gihilasan mas wali. Kanang ni ana ihilibat man ang mata. Nga nakit-an mas mga sakop sa simbahan. Lain kayong tan-aon. Unya ang mga kasakop sa simbahan nabugnaw. Wala na kaayo manimba. Moingon dayon kini si Taning, pasangin lang na po si Taning. Bisag iarag yung pagdumalas pamilya mo hinungdan. Mao na nga number 1 gyud nga dili masaway ang pangulo sa simbahan. Number 1 nga dili mosaway ang pamilya, ang asawa, ang mga anak. Kinahanglan ang asawa kana bitang nagkayusa sila. Na respeto, na itinuod nga gugma ug pagtahod sa pangulo sa simbahan. Naamay mga pangulo sa simbahan ay pastor. Okay, pastor. Ang pastor mugwali na. Unya human sa wali moingon ang pastor. Moingon ang mga tao, bless kayo ko pastor. Salamat kayo sa pulong sa Ginoo. Lamano na. Salamat kayo. Karon kay di ay asawa. Pananglitan ang pastor ang ngalan niya Toryo. Pasensya ha kung naay ngalan Toryo dili na mao. Pananglitan lang ba? Pananglitan lang ko amkoy kailang Toryo pod. Pananglitan ang ngalan sa pastor Toryo. Maingon ang mga tao, mga igsuon. Pastor, bless kaayo ko, pastor Toryo, bless kaayo ko sa imong mga wali. Lipay kay ko. Unya di ay asawa. Maingon nga, Toryo. Ali na, mga na Toryo. Way batasan. Daghang mga asawa nga way seminar. Asawag pastor, way seminar. Kung ang imong bana, pastor, gitahod sa mga tao, number 1 kang mutahod sa imong bana. Kay asawa ka. Ipakita nga ang imong bana dunay authority gikan sa Dios. Ingna nga pastor Toryo. Ingna ato mga kaigsunan mga ona. Dili kay Toryo. Psst, Toryo mga ona. Tingala ng mga tao. Gatoryo raman. Wa magyud may nalag ni ingon love, darling, honey. Mga pastor, mga asawa sa pastor, napamo diha. Usabi ni ikalapsis. Muna akong asawa, naaga ni akong ugangan, na akong mga igsuon, na ay mga igsuon sa pagtuo, dili ko niya nga lagid yun. Kibisan kami randuha. Lain ka inang nganlan kag, oy Gidjon. Nagi mi sangod, best. Pero kung ay mga tao, moana gina siya, si pastor naglungag. Usa na kapag tahod, og ang gitahod dili ang pastor, si Jesus. Mga asawag pastor diha, paminaw mog tarong. Kay usa sa mga weakness, lapses, lack of respect, way pagtahod. Unsay gikinahanglan? Busa kinahanglan dili masaway ang pangulo sa simbahan. Magsugod gyud nas pamilya. Number 1, usaray asawa. Way kabit ha? Way reserba. Dapat lang. So ang simbahan nga gihisgutan ni Apostol Pablo nga mao'y sukuranan og pundisyon sa kamatuoran, sa gisulat diha sa Kapitulo 3, versikulo 15, simbahan na nga gidumala og pangulo nga nay asawa. Di gyud na mahitabo nga simbahan na nga Katoliko. May excuse ako kay ako asang i-charge ang akong cellphone kay murag ning lobat di ay. Pero mo ni ang tanang mga simbahan pwedeng muklim ana, pero dili
dili lagi ta mailad anak kay gibutang man ang kahimtang sa maong simbahan ang dagway diri sa sulat ni Apostol Pablo nga naay mga pangulo nga naagi asawa. So haoning mga protestante or born again, mga Christian nga mga church, kay ang ilahang mga pangulo na may asawa. Kay dili man pod mahimong epektibo ang usa ka pangulo nga mo tambag sa pamilya nga naay pamilya kung siya mismo nga mo tambag way pamilya. Mao bitaw nang ang pastor nga mudalag yung simbahan, mas epektibo siya kung doon na say pamilya. Lahi ang pastor nga way pamilya. Even ako sa una nagpastor ko nga ulitaw ko, lahi. Salamat sa Ginoo nga gitagaan kog asawa nga tinud-anay nga nakasabot og mingsabot sa saktong gipasabot sa Dios. Kinahanglan usaray asawa maugdang, maayo, maayong amahan, maayong ginikanan, maayos diha sa pamilya. Magsugod yun na sa pamilya. Kay ang pamilya sa pastor o pamilya sa pangulo sa simbahan, maunay iwag sa simbahan, maunay iwag sa mga tao. Unsa may buti pasabot, maunay sumbanan. Set example na sila. Mapinuganon sa kaugalingon. Kanang mapinuganon sa kaugalingon, wala magpasabot nga dili na lang ka-rebuke, dili na lang ka badlong. Ang taong mapinuganon sa kaugalingon, kanang makapugong siya, nga dili gyud siya musultig dili maayo sa iyang sikataw. Kanang makapugong siya sa bisyo bitaw, wa gyud sa bisyo. Makapugong siya sa nga di gyud sa kabuhat ni kalitok og dili makaayo. Pero wala magpasabot nga kanang makapinuganon sa kaugalingon, wala magpasabot nga dili ka badlong, dili ka saway. Mapugnanon sa kaugalingon, mahigugmaon sa kalinaw. So dili mo apil-apil anang mga debate. Kadaghang mga pastor karon nga hilig kay debate, mamula na lang ng agtang pagdebate. Nya na makit-an nato sila nga naay pagdumot. Pastor, mangusog, mangugat. Gasto kay nas kasing-kasing. Ting gastuha nas kasing-kasing. Nya, kung ato dagoy sigurong panid-an kung kita pa'y CCTV camera, gibutang pata dito, makita na to na sila nga, ay manampiling, maguol, di mahimutang, nag-alindasay. Kinapildis debate. Or wala kanabitang, wala kabalo sa debate. Muna nga, ang pastor nga nagtinguha nga mahimong pastor o pangulo sa simbahan, nagtinguha sa kalinaw, dili mo apil-apil anang mga dulo debate. Gawas kung naay mangutana, matubag yun na siya. Pinaw ng mga debate, pakiglales, wag gyud maayong maani. Kay sa ako ang pagkabatanon kaniadto, kuyog-kuyog lagi ko atong pastor pod na akong mentor nga kusog gyud pod mo debate. Ako'y tigbasag Biblia. Ni nga tungadto ako ang gipanid-an, mura magwa gyud maayong na padulngan. Kahambog naman lang. Nya mag-meeting, maghinambugay, magkataw-anay. Nya ang katawan katong atbang nagkurog. Kurog lagi, katawa pod. Bugal-bugal nagtanaw ang Ginoo. Tao ni akong mga anak ko mo pa mong gyapon makakaton. Muna nga ang usa ka pangulo, ang usa ka tawo nga nangandoy, nagtinguha nga mahimong pangulo sa simbahan, mahigugmaon sa kalinaw. Dili mag-apil-apil anang mga pulo nga makakos lang og garbo bitaw, makabikil ras garbo. Maabi-abihon. Number 1 nga kana bitawng makahatag nato og kinaiyang maabi-abihon kanang dili kapilian. Kung ang tao garboso, number 1 gyud ang pilian. Kinahanglan ang mga pangulo sa simbahan di gyud na garboso. Pero garboso gani pilian kay na.
ang taong pilian di gyud na mahitabong maabi-abihon. Naay mga tao nga hidtupot ka tan-awon kas tiil hangtod sa rug maulaw lagi ka. Pagyat. Ambot lang. Muna nga usanis pagpanambag sa mga pastor. Usa ko nga gitambagan ani. Usa ko nga gi-remind gi tudloan ani. Sa tanang mga pastor o sa tanan nato mga kaigsunan nga nangandoy nga muwali, kay kumuwali manggug ka na naka sa stage nga ginikanan. Gusto na kang mutudlo sa uban. Gusto na ka nga kanang mahimong pangulo sa simbahan. So mao ni gikinahanglan paningkamutan nga maoy mabatunan. Kinahanglan maabi-abihon og maantigong mutudlo. Unsa may mga pagtulunan diha sa simbahan? Perting daghana. Dapat ikaw nga nagtinguha nga mahimong pangulo sa simbahan, imo ning pulawan. Tapulan gani ka nga tao, di gyud ka mahimo ug di ka angayan nga mahimong pangulo sa simbahan. Kay speaking about pagtudlo, dili lang pagwali lang. Dapat kaantigo kang mutudlo sa imong mga anak. Dapat kaantigo kang mudumala sa imong asawa, sa imong bana, sa imong mga anak, sa imong ginikanan, sa imong ugangan, sa imong mga kaigsunan ug mga kaparintihan. Diha sa imong Pinoy-anan, dapat iwag ka. Kaantigo ka mutudlo. So maghisgot tag dapat nga natong makatunan nga angay natong itudlo o mga pagtulunan nga angay natong itudlo. Kay sama sa doktor, di gyud na siya mahimong doktor kung wala niya eskwelahe. Asa man siya nga organ nga nahimong doktor, doktor sa heart, doktor sa liver, doktor sa skin, iya gyud ang istadihan. Diha sa kinabuhi sa tao, ang pangulo o ang pastor, kaantigo gyud na mutudlo. Dapat kaantigo kang mutudlo sa kahimtang sa amahan. Dapat kaantigo kang mutudlo sa mala sa gitudlo sa Biblia sa kinabuhi sa mga inahan, sa mga kababayan, sa mga batanon, sa mga kabataan. Diha pod sa pulong pagtudlo ang imong itudlo, imo na silang ipakita na ay mga problema, unsay mga solusyon, unsay mga pamaagi, unsay mga saad sa Dios. Sa matag bersikulo o sa matag konteksto, kaantigo kang mangita kung duna bay saad ang Dios, duna bay sugo ang Dios, duna bay propesiya ang Dios, duna bay gipadayag. Daghan kaayong mga pastor nga pataka lag tudlo. Mauna nga ang mahitabo pataka rag sabot. Kay lahi man ka nganong pataka ra sila og tudlo, kay lahi man sila sabot. Pataka ra mapog sabot. Ang usa ka bersikulo kung maura nay barugan, ang mahitabo ana conflict na siya sa ubang bersikulo. Sama gud anang bersikulo anang Juan 10:30, memorize man gyud na mo man number 1 akong bersikulo sa bata pa ko. Agi dyan, imo hagi dyan. Ingon dayon akong mama. Ako Juan 10:30. Ako akong amahan o Sara. Nya kung ato nang sabton, Wanis day ang Ginoo. Wanis, one God. So usara gyud 3 in 1. 3 in 1. Mana nga daghan kay pwedeng katunan, tunan, pamalandungan sa kinabuhi sa mga pangulo sa simbahan. Karon mauna nga ang Ginoo naghatag nagpamaagi aron makatarog tuon ang imong pastor, aron makatarog tuon ang imuhang pangulo diha sa simbahan, para kung matarong na siya tuon, naay tarong nga wali.
Wa mo kapaniid anang ubang mga pastor diha. Magkapuliki taw na silag tuon. Pananglitan, inig ka Domingo maupay ibuklad ditog Biblia. Ang MC or ang presider mayong pastor unsa maiwali. Tayong pahulat sa day kay wa pa ko katuon ra ba. Inana inyong pastor. Perti pagkaluoya inyong simbahan. Mao nay kahimtang sa inyong pastor or pangulo sa inyong simbahan nga pangutan-on sa praise and worship kanang sa presider pastor unsa mang scripture reading pastor unsa may scripture reading pastor tayong pang mangita sa kuday kay busy man gud taon po ninyong pastor ay ana ukab-ukab ang pastor ukab-ukab diha sud sa simbahan mag alas 7 alas 9 sugod na alas 7 ana ukab-ukab ya tuon lang mo diha day kanang practice lang mo diha day kay magbasa sa ako diri kung sa akong iwali kaning busy lagi kay inyong pastor mao na inyong pastor luoy kay inyong simbahan walihan ra mo inahat nga wali inahat man nga wali ang pastor o ang pangulo sa simbahan kaantigong mutudlo sa di pa na siya musud sa simbahan doon na nay mensahe ang Dios doon na say mensahe nga nadawat sa dihang na malandong siya karon kanang pulong pagpamalandong kinahanglan man na siya musulod na sa usa ka dapit nga ang Dios og siyara nya unsaon pagsulod nga inyong pastor perting bisiya sig pangitag pagkaon para sa iyang anak kay di man pod mahitabo mga kaigsuonan nga ang anak sa pastor niwang walay tarong kaon mo nang ang ubang pastor kuan kanang nanarbaho namakyaw ang ubang pastor kanang trabaho gyud maayo nya kabalo biya ta ikaw mismo nagdaladala sa imong kaugalingon tao biya gyud ka taay mong pastor tao na siya nga kung naasay trabahoon mubati gyud nagkaluya iyang lawas mao bitaw na miingon si Jesus andam ang espiritu apan luya ang lawas di gyapon ka ampo unya kon ang imong pastor kulag ampo kay importante man gyud nga makakaon iyang asawa makakaon ang iyang anak mao na nga nakit-an sa Dios ang gikinahanglan sa pastor kinahanglan mabuhi siya sa iyang gipangwalihan ug mao na giingon ni Jesus ni Apostol Pablo nga ang usa ka magwawali adto siya manguha sa iyang panginabuhian sa iyang giwalihan asagay na mabasa adto siya magkuhaan og panginabuhian ba na sa Korinto man siguro to na ako nabasa okay unang Korinto kapitulo 9 versikulo 14 sa mauusab nga paagi ang Ginoo nagbuot nga kadtong nagwali sa maayong balita magkuha sa ilang panginabuhi gikan niini kay ang hisgutan ni Apostol Pablo ayaw hikti ang baba sa baka samtang nagiok ingon siya dinhi versikulo 16 unang Korinto 9:16 wala ako'y katungod sa pagpasigarbo tungod lamang kay nagwali ako sa maayong balita kay gisugo man ako sa pagbuhat ini alaot ako kun dili ako magsangyaw sa maayong balita kami gisugo ako gisugo ko walay bisan kinsa nga tawo nga nagsugo nako kun dili ang Dios giluwas ko niya gikan sa kurente giluwas ko gikan sa kanser ug dili tawo ang nagluwas kanako ang Dios ang nagluwas nako aron mo trabaho ko sa giandam nga trabaho sa iyang pagluwas kanako. Ingon si Apostol Pablo. Asa naman to ko nagbasa? Dere. Sugod ko bersikulo 13 di ay. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga ang nag-alagad sa templo, nagkuha sa ilang pagkaon gikan sa templo, mao nang sa Malakias 3:10, dada inyong ikapulo dito sa templo aron dunay pagkaon didto. Kisa may mukaon ana ang mga palahubog ang nag-atiman sa templo
Kisa may nag-atiman di sa simbahan. Kisa may giunsa man ta pag-atiman. Mao na nga ingon sa dinhi, sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang nag-alagad sa templo nagkuha sa ilang pagkaon gikan sa templo og kadtong nag-alagad dito sa laran may bahin sa halad. Sa mauusab nga paagi ang Ginoo nagbuot nga kadtong nagwali sa mayong balita magkuha sa ilang panginabuhi gikan niini. Karon kay ang mga tao nga wa kasabot kung naay dawaton si pastor, muingon madayon, nangwarta si pastor, nangwarta. Naapoy mga Kristohanong alang-alang, mo ana pod nga bitaw no murag pangwarta ra gyud ng kapastor. Kristohanon. Kulang ra kay tuon. Tanawa ra gud ninyong pastor naa magyumoy simbahan. Gawas lamang sa simbahan namo diri kay dili man ako ni ika kana bitang bag-uhay pa man diri ang atong nga kaigsunan kay naminaw sila sa atong nga programa pinaagi sa 101.3. Wala pa mi offering, wala pa mi tithes and offering diri. Pero gibuhi ko sa Ginoo. Kay dunay mga taong gigamit nga nagpagamit pod sa Ginoo para mabuhi ko. Pero bisan pa ni ana, di sad ko pwedeng magtanga, maghulat. Namugas po kog mais, oy. Namugas po kog mais. Nya trabaho sad ko para makapalit kog bugas. Kung naa may ipadala mga kaigsunan, salamat sa Ginoo. Ang Dios magabalos. Maura ginay amoa. Pero wala magpasabot kung wala ipadala, di kumuwali ninyo. Manaa may ipadala o wala may gipadala, kalipay na ako ang pagwali. Kalipay na ako ang pagsakripisyo sa pagtudlo kay dinhi ko gibutang sa Ginoo. Kiluwas ko niya, giayo ko niya, gibag-o ko niya para pagwali ninyo. So muna nga usas mga weakness sa simbahan, sa mga sakop sa simbahan, kanang pag-support sa pastor. Kulang kayog support ang pastor. Kay nga naman, naanad manggod ang ubang simbahan, ang mga tao sa gitawag missionary. Nga naay kana manggong missionary, under missionary ang mga simbahan, naa magunay support gikas gawas. Ang ilang mga anak scholar. Uy, daghan kayong mga simbahan nga na ang ilang mga anak scholar. Swinilduhan. Munang mapugos na lagsimba, kanta-kanta dito. Kay naamay attendance ang ilang simbahan. Kinis Tampulano murag naka-absent ni og duha ka Domingo, imbes 5 ka kilong bugas, tulo na lang imuha, magsinabta na gyud tater. Pero dapat unta ang sakop sa simbahan maoy mo pakaon sa pastor. Sao mapod ang sakop sa simbahan? Maminaw man pod sa honghong sa kaaway. Kamo naminaw mo sa honghong sa kaaway? Naminaw mo anang mga vlogger diha nga mga magwawalisad nga ang mga pastor sige ra gyud nagpanghok-hok og kanapolo. Mga tawo mo pa na nga lahig panabot. Nga wa kasabot sa mga pamaagi sa Dios. Muna nga ang mga ubang pong mga Kristohanon paling-paling sad. How about ninyo? Kamo ra gyud nasayod kung unsa mo ka klaseng Kristohanon. Pangumusta hapon taon na inyong mga pastor ayaw ninyo daw ta. Kay timan niha ang bana dili na siya magmalampuson kung dili tarong ang asawa. Usa sa mga failure sa simbahan, dili ang pastor, ang mga tao sa simbahan. Tinuod na kasagaran sa atong panahon karon, ang mga sakop sa simbahan, patrabaho ang simbahan, di ba mo ingon si kapastor na.
Si pastor ay muwali. Pero panginahanglan sa pasimbahan, mukakak dayon ang mga tao. Mangita dayos offering, mangita dayos ikanapo. Asa man tong ikanapo? Muna'y bugat sa simbahan. Muna nga, kining maingon ta nga, ingon si Apostol Pablo dinhi, ingon siya nga, ang pangulo sa simbahan, maugdang, mapinugnanon, mahigugmaon sa kalinaw, maabihon, maantigong mutudlo, dinhi nagkaproblema. Daghang mga pastor nga ang ilang wali, kumbaga, aslom na, panos na. Kaya nga naman, ang wali nila ato miaging bulan, maoray giwali ato miaging Domingo, maoray po'y giwali pagkaugma. Muingon dayon, kining wali nako mga kaigsuonan, kaning ato nan meaning na memorize ning bersikulo. Naamanggoy mga tao sad nga dili ganahag bahaw, naapoy mga tao nga ganahag bahaw. Luoy kay ang pastor nga nagwali inaana. Moangkon nga kining ako ang minsay bahaw na lang yun pero at least atong natughong. Nagpakita ra gyud na mga kaigsuonan nga way tuon. Moingon dayon ang mga sakop, sala man po na niya kay way tuon-tuon. Usaon pagtarog tuon mga kaigsuonan nga gihikawan nimo ang pagkaon. Be, mangumusta ko nun ta sa inyong mga magtutudlo be. Inyong mga magwawali. Pangumusta ko nun ta. Inyong mga pastor diha sa inyong mga simbahan. Kumusta hapon taon? Ay, dili kay sige mo paatiman sa espirituhong bahin. Nya kamo di mo kaantigong mo atiman sa pisikal nga panginahanglan sa inyong pastor. Mga tubang mo anas Ginoo. Mao nang naay klaro nga pamaagi ang Dios. Pero alang sa mga tao nga sigig panumangil nga ang pastor, kanang mga pastor, mga butbuton, kanang mga pastor, maunay mga kuan, kanang mga wartahay. Di ta maminaw anak kay wala na sila kasabot sa Biblia. Wala na sila kasabot sa pamaagi sa Dios. Kay di gyud na pud sila mosabot. Hakog na nga klase nga mga tao. Anoon na may mga tao sa ganahan ana kuyog mo ngadto. Mao man gyud ni weakness, lapses sa simbahan. Kabalo mo unsa? Maor gyud na akong nakita. Nganong ang pastor kulang dili kaayo makawali. Nya number 1 pag gyud unta na nga importante kanang walihan kag insakto ba? Kay kinabuhi ko na. Ang pulong sa Dios kinabuhi. Unsaon man na mahimong kinabuhi kung ang giwali di na mao? Kay wala po'y panahon kaayo ang pastor nga mamalandong sa Ginoo. Walay panahon sa pakigsulti. Kadagang kay mga pastor nga perting kapuya ang kinabuhi kay namaligya pa. At sa usa ka higayon ang kuang kailang pastor bindors. Namaligya taw siya kindi diha sa terminal. Luoy kayo. Hapit na lang mo ingon ang pastor nga, ay kamo kunoy ari direbe kay ako na po diha. Kinahanglan dili siya palahubog. The word palahubog mga kaigsuonan dili bitaw hubog sa mga butang sa salapi. Dili palaaway. Ay kadaghan ang mga pastor nga kusog kay mo debate. Kung dili malumo og makigdaiton kinahanglan dili siya naong og kwarta. Kana bitaw naong og kwarta, dili muwali kung way kwarta. Mura man og walay kwarta ning wali ha. Mga-apply na lang kog trabaho. Nagsugod ko diri og tapuson ko dinhi nga wa ko'y giapas. Ang akong giapas ang inyong kabaguhan, ang inyong kaluwasan. Yes, doon na may mga tao nga gamiton ang Ginoo nga moingon, pastor, kani pastor para imuhan
Malipay ang Dios. Kay nganuman, gahulat ang Dios unsay atong gibuhat ato nang anihon. Sa mas usa ka akong kaila mga kaigsunan, ingon siya nga, pastor, imong pakit mani ni pastor. Ato dayon ko sa lungsod, paalot dayon ko dito. Nakapaalot ko. Mao na nga ang uban sad masuko. Masuko man sad kung naay dawaton ang pastor. Masuko, pero ang uban malipay. No, malipay. Labi na ang uban makahatag. Ibin ako mga kaigsunan, feel na ko nga malipay ko nga makahatag. Yes. Bless kaayo ang tao nga makahatag. Ingon sa dinhi, kay kon ang usa ka tawo dili, bersikulo 4, kinahanglan maayo silang modumala sa iyang kaugalingong panimalay og makapanton sa iyang mga anak. Munang daghang mga pastor nga ang ilahang mga anak mutahod gyud nila. Wow. Matinahoron, walay mga bisyo, naay mga pastor gyud nga na ang ilang mga anak nahimo pong pastor, wa gyud bisyo. Buutan, matinahoron. Example gyud sa mga kabatan-unan. Bless kayo ang mga pastor nga dunay mga anak nga matinahoron. Kay ang asawa sad matinahoron man. Matinahoron. Ingon sa dinhi, makapanton sa mga anak aron sila magmasinugtanon og magmatinahoron kaniya. Bless kayo daghang kong mga kailang pastor nga ang ilang mga anak matinahuron gaagad sa desisyon sa ilang amahan. Nya ga pastor pag yun. Pastor papa, pastor. Wow, kanindot no? Inyo mga pastor diya, kumusta man? Di ba naay mga pastor, mga kaigsunan nga ang ilang mga anak misubmitar gyud nila. Pati gyud ang ilahang asawa. Mao gyud ay pinaka-importante, mao na gikinahanglan nga gitutukan o gitan-aw, gitudlo ni Apostol Pablo sa simbahan nga simbahan sa buhing Dios. Kay kon ang usa ka tawo dili maantigong modumala sa iyang kaugalingong panimalay, unsaon man niya pagdumala ang simbahan sa Dios? Magkamuritsing ra na diha. Kinahanglan nga siya dili bag-o lang nakabig. Kay tingali unyag magbagarbohon siya pag-ayo og tungod niini silutan siya ingon nga nahitabo sa yawa, may posibilidad nga dunay mga pastor maimperno. Sumala sa gisulat ni Pablo, kanang mga pastor nga garbusok na kaayo. Unsay giingon? Bag-o pa lang gani. Naa pa gyud problema ha, kanang mga bag-ong mga pastor mao pa gyud kasagaran mo saway sa karaang mga pastor. Sa pinulungan ba, sa kalibutan mo ana dayon, murag tog hilas kaayong paminaon. Bag-o pa ganing ning tungtong sa pulpito. Ang karaang pastor maunay gibirahan. Naunsa man taon ning kalibutan na? Muna nga, kung nangandoy ka nga mahimong pangulo sa simbahan, mao ni paning kamote, mao ni panlimbasugi nga imong makatunan. Kinahanglan dili ilang dili bag-ong nakabig, kay tingali unyag magmagarbuhon. Sama god sa nahitabo ni Alejandro, kuyog ni Apostol Pablo, ni Dimas. Si Dimas mga kaigsunan, si Alejandro og si Amininio man siguro to. Gitugyan ni Pablo ni Satanas. Kay maumay nakaguba sa simbahan nga gitukod ni Pablo. Nagoy mga kaabag si Pablo nga wa gyud mo lahutay niya. Si Dimas, gibiyaan si Pablo ni adto sa Tesalonica, kay dito sa Tesalonica, na may kwarta-kwarta dito, tuas Dimas. Kinahanglan nga dili siya bag-o nga lang nakabig, kay tingali unyag magmagarbohon siya pag-ayo. Ug tungod niini silutan siya ingon nga nahitabo sa yawa, kinahanglan nga tinahod usab siya sa mga dili sakop sa simbahan aron dili siya kaulawan o mahulog sa litag sa yawa. Salamat kaayo. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin ka natong tanan. Ako nagtuo nga doon na may nasabtan. Labi na gyud sa inyong simbahan. Mga pangulo,
mga pastor sa inyong simbahan. Tanawa. Mahala, higugmaan ninyo. Kaysa pagbuhat ninyo ni ini, gibuhat ninyo ni kang Kristo. Pwede ta mamalandong kadali. Pwede ninyo ipiyong ang inyong mata. Or kaha, ihatag inyong huna-huna sa mensahe. Sa inyong mga nadungog karon. Kana bitang renewha daw ang inyong huna-huna. Kung unsay inyohang nalitok sa inyong pastor, unsay inyong gibuhat sa inyong pastor, balik-baliki daw kuno ang inyong huna-huna. Timan ini, kung unsay gibuhat og nabuhat ninyo diha sa inyong pastor, gibuhat na ninyo diha kang Kristo. Unya samtang nga mamalandong mo diha sa inyong simbahan, muawit sa akong usa ka awit aning akong mga kaubanang mga pastor. Daghan man nga nagkalain-lain man ta nga simbahan, basta kay pastor ka sa imong simbahan. Para ninimo. Nya alang sa mga dili pastor o mga pangulo sa simbahan, pamalandongi sad unsa inyong gihimo, unsa inyong gipamulong sa inyong pastor. Timan kanunay ang gisulat ni Apostol Mateo nga gisulti ni Jesus diha sa Mateo kapitulo 25:31. Kung unsay inyong gibuhat sa akong mga ubos nga igsuon, walay laing gisgutan ana si pastor, ang mga pastor. Gibuhat ninyo ni diri kanako. So akong katahon mga kaigsunan, ang awit niya alang nis mga kapastoran, pareha na kong mga magwawali sa pulong sa Dios ug alang sa mga Kristohan kini maong kanta. Ikaw o ako, mga alagad ni Kristo, giluwas ta gibag-o para sa plano sa Ginoo. Busa ipadayon ta, bisan magkalagyo kita, ug ang pag-inampo ay ipadayon ta. Ikaw o ako, mga alagad ni Kristo, giluwas ta gibag-o para sa plano sa Ginoo.
Busa ipadayon ta, bisan magkalagyo kita, ug ang pag-inampo ay ipadayon ta. Tanang paghago ta, gantihan ragyud kita, salig paglaom lang, kay nagtanaw ang Dios Amahan. Dili na to gayud kalimtan ang atong nakatuna, kaysa iyang mga pulong nagmadaogon na kitang tanan. Ang atong nakatunan, mga paagi sa Amahan, dili na to kinikalimtan, kay labaw panis bulawan, kay ang saad sa Dios walay pagkatapos, kay kita pasudlon man sa kalangitan. Tanang paghaguta, gantihan ragyud kita, salig paglaom lang, kay nagtanaw ang Dios Amahan. Dili na to kinikalimtan ang atong nakatunan, kaysa iyang mga pulong nagmadaogon na kitang tanan, kaysa iyang mga pulong nagmadaogon na kitang tanan. Pwede ba nimong atubangon ang imuhang kaila diha, imuhang pamilya, ing na ikaw ug ako alagad ni Kristo? Kanya sabay ko ninyo sa pagkanta. Ikaw og ako, mga alagad ni Kristo, giluwas ta gibag-o para sa plano sa Ginoo. Busa ipadayon ta, bisan magkalagyo kita, og ang pag-inampo ay ipadayon ta. Ikaw og ako, mga alagad ni Kristo. Ikaw og ako, mga alagad ni Kristo, giluwas ta gibag-o para sa plano sa Ginoo. Busa ipadayon ta, bisan magkalagyo kita, og ang pag-inampo ay ipadayon ta. Tanang paghaguta, gantihan ragyod kita, salig paglaom lang, kay nagtanaw ang Dios Amahan. Dili na to gayud kalimtan ang atong nakatunan, kaysa iyang mga pulong nagmadaogon na kitang tanan. Ang atong nakatunan, mga paagi sa Amahan, dili kini na to kalimtan, ilabaw panis bulawan, kay ang saad sa Dios walay pagkatapos,
kay kita pasudlon man sa kalangitan. Tanang paghagotan gantihan ragyod kita, salig paglaom lang kay nagtanaw ang Dios Amahan. Dili na to kini kalimtan ang atong nakatunan, kaysa iyang mga pulong nagmadaogo na kitang tanan. Kaysa iyang mga pulong nagmadaogo na kitang tanan. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga naghatag kanato og pagtulunan og mga pamaagi aron kanunay natong mahinumduman ang atong mga trabaho. Nagaambot ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, salamat o Dios sa imong mga pulong nga maoy panalangin namo sa imong pag-alagad kanimo. Kay ang imong pulong muhatod man kanamo sa kinabuhing way katapusan. I-bless kami Ginoo, tabangi kami sa among pagpaminaw, among nakatunan nga among kining ma-apply sa among pagpuyo sa kalibutan. Magmadaog ug magmulapuson kami sa pagbuhat nini. Dili kami magpanuko sa pagbuhat sa imong pamaagi, kay nasayod kami nga ang tanan namong gibuhat imo gayong gandihan sa takna nga ikaw moabot aron pagkuha sa tanan nga imong mga pinili. I-bless Ginoo man tag-usa sa among pagpanarbaho, sa among pagpuyo sa matag Pinoy-anan. I-bless Ginoo ang matag pamilya. Jesus name. Amen. Kini igsoon Pastor Gideon moingon usab sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios, maguban ka natong tanan. Mayong pagpaniod to. God bless. Pagday mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalay mga pagday mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, ihatan nimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, ihatan nimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan,